and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Di lang tamay sikot may tungod yan na, Carol. Ngano di good? Ako mahiubos di ko, Jay. Kung dili ko niyo tug-anan sa tinuod. Pwede na pagin ako paninguha nga magkarelasyon mo. Maayo ninyo, no? Wala hinong ko'y apel kung magkarelasyon mo. Unfair ninyo, Wala mong ipang-louse tirong da. Unsa? Ikaw, gyud. Tawa lang ra ba? Ang Asa na, Asa na, serial score. Kuan kining. Ayaw gyud panabi ha. Tingalig makigbuwag na hinuon si Ana ko kung may baho siyang mitugan ko nimo. Ano to, Jay? Unsay mo na? Oh, Carol? Patay. Unsay patay? Patay kay may onga. Nakalit niya mito nga. Niasap si Anastasia, no? kaya nga naman ko ni Asya. Unsa naman sa imong buhaton? Imo siyang pagkawawan? Ipaniguro ko nimo wina nga ikaw mo imawawan. Hello! Ayaw po rin akong sapot, ha? Uy, Tingaling ikaw rin mahungawan sa akong sapot! uy, nahadlok ko? Nahadlok ko? Tanaw ko, nahadlok pa ko. Bika na, be. Ipakita ko na dayon ang imahang sapot. Tanahon ko, mahadlok ba ko ni mo? Sige na, sige na, sige Jay, na. talang. Yun. Papaulihan kami yan ni Mama. Kinsang mama? Kinsa pa? Di si Mama Rosing? Ay, dahi. Haskang looyan na yun ini babae nga magpa-as if nga doon na siya katungod. Oh my God. Uy, day. Ayaw pabugo sa lalaki yung may gusto ni mo. Ay! Last na lang ka, ha, Carol? Oh, last na lang ko. Be. Kung di ko na kumuhunong sa pagyaga-yaga ni mo, ang sabay imong buhaton? Hala, kawo sa babae. Mga agad siya galingon. Carol, gusto na. Gusto na. Dali. Asa mo ta, Jay? Gunit ko kamot, Jay. Ato tas kapilya. Maulan ko! Ay, paubanon ka na mo kung dili ka na mo gamit na imong songkon. Rol, muna ko nimo. Uy, what ako, Jay? Ay, babay bilog. Makilagot! Sus, abi ba na kong nakagets na tong retaso sa itong gisgutan kaganihada, Jay? Ay, Jay, uyap na kita imong duha, si Dayan. O, laki. Pero ayaw kay panabi ha. Gangi or ba si An nga amo unang taguon ang among relasyon. Aw, yun, may katarungan masab si Dayan sa pagtago sa inyong relasyon kay sumagod. O pagka di masayod ang imong inahan sa inyong relasyon, nangabot naman mong barangay. Problema na ko, Rol. Unsaon nga magkauli ang maayong kabubuton nila ni Mama ug ni Nang Bilay. Na, kuyaw gi kaayo ko masayod ang inyong mga inahan, ana. Ako paghilantawan, no? Nga kanunay ng samukon sa imong inahan ang akong amiga. Misugot lang bitaw ko sa hangyo ni An. Nga amo nang taguon ang among relasyon. Pero ang tinuod, garbo ko kayo nga gidawat ni An ang akong gugma. Pero, Jay, kanang dili ka masuko ang mihatag sa gahom ni Dayan. Kanayan tuka pa. Dili ka masuko nga iya kang gisukot. Nagasiguro kong dili, Rol. Nganong gihatag man dayon ang sign nga iyang gipangayo. Pero dili ko talikdan si An sa tahas nga iyang giatubang. Salamat nga mitunga mo din sa akong opisina. Milay, Rosing. Ikaw go'y nagpatawag nako, Kap. Og isip amahan sa atong barangay, kinahanglan kang tahoron. Salamat kayo, Milay. Ikaw, Rosing. Unsa man say imong katarungan nga mianhi ka man dinhi? Namugos si Jay. Dili kaugalingon mong kabubuton ang naghatod ni mo dinhi sa akong opisina? Dili mo gusto kalinaw? Ako, Kap, gusto kay kong kalinaw. Di ko gustong doon ako'y kontra. Sip.
Unsay gisulti mo, Rosing? Sip-sip ko no ko, Kap. Ako tingali gipadungog ni babayhanan nga sip-sip. Husto na, Milay. Ayaw una pag-alma. Rosing, gipatawag tamog tuyo nga kamura. Aron na mahatagan kinig solusyon ang inyong panagbingkel. Isip inyong amahan dinis barangay. Malipay kayo ko kung tagsara kaayo ang mupadangat og reklamo dinhi. Kay sakitan ko nga doon ako'y sumunan sa mga namuyo nining dapita. Og labaw kong malipay, nganhi sa akong opisina. Og ako, mo'y makapahiuli sa inyong kabubuton. Kana manggod siya, Kap. Nganong iya magudtaw ngalan o propetang baka ko ng akong anak, unya ingon pag yung buang-buang. Ang! Magpataka mo siyang panagna nga makahadlok sa mga tao. Mayo kay inyo nang nahisgutan. Ang konon ko, mituo ko sa gisulti ni Anastasia, pero wa kini magpasabot nga milaban ko nimo, Milay. Mituo kas iyang mga panagna, Kap. Roseng, dili panagna ang kang Anastasia, kundili pasidaan. Mituo ko nga doon na siya makita, kay ang iyang makita ato nang nasinati. Ay, pastilan. Atong nakita. Ay, pastilan baya ni mo, Kap. Oy, doon na magyo'y sunog, Kap. Doon na magyo'y linog. Doon ay bagyo. Pero nakabantay ka sa mga kalamidad karon nga panahon na, Roseng. Mukalas na kinigdagang kinabuhi. Katulang bagyo nga sindong. Nagtuo ta nga usar kadto ka ordinaryong bagyo. Pero nagsubo tang tanan tungod kay daghang kinabuhi ang nakalas. Wa makabantay sa makusog nga pagsugwak sa tubig. Ug daghan ang nalunod. Daghan ang nabanlas. Kay kun wa palang unta pasipad ang bukid, may makapugong sa baha. Kung makamao palang untang manlimpyo ang mga tao ug puniton gyud ang makita nilang plastik, dili kini makabara. Mausad ay gisulti ni Anastasia kanako, Kap. Ang nakita ni Anastasia, usa ka pasidaan. Ang nagtuga ni Anastasia tuwa sa langit ug nagpasidaan nga kinahanglang mubalik na kita kaniya nga panggaon ang iyang kalibutan. Makahahadlok ang iyang bahad, Kap. Dili bahad ang migawa sa iyang baba, Rosing. Sa ako nang gikaingon, nga dili gyud mismo gikan sa baba ni Anastasia, kundili gikan sa tag-iya sa mga talan-aon nga iyang makita. Inyo ba kong nasabtan? Sa sinugdanan, wa ko mo tuo, Kap. Nagtuo ko nga damgo ra gyud ang iyang nakita. Nga giurob lang siya tungod sa mga talagsaon nga pangitabo. Aw, natural, Milay. Mutuo ka gyud kay imo gud siyang anak. Rosing, angay ganitang dunay Anastasia nga maoy gipasabwag sa usa ka tahas. Ang mga tao nga mga anak sa Dios. Murag nalimot na diin sila gikan ug kinsay nag-umol kanila. Ang mga anak sa Dios ipanglimutan na. Nga gugma unta maoy angay nilang ipatigbabaw. Kay kung gugma palang untay maghari sa ilang balatian, way away, way kontra, ug way mga hakog. Nakabantay mo? Ang mga dato nining panahon na, misamot ka dato. Tungod kay ang ilang kwarta gigamit sa mga iligal nga negosyo. Tungod kay doon na sila daghang kwarta, dali silang makagasto o kaha, makafinance og mga iligal nga negosyo. Wa sila masayod ngang mao nilang negosyo makadaot sa kinaiyahan, makadaot sa katawhan. Sama niya ang mga illegal loggers. Pag-upaw sa kabukiran ng ilang gibuhat. Kanang mga small-scale mining financiers. Ilang pabuton ang ilawom sa yuta aron may makita silang copper o kaha bulawan. Giguba nila ang matahom kayong kalibutan nga gimugna sa labaw makagagahom alang kanato.
naghitak ang kalingawan. Kung magmisa, gamay rang tao ang manimba. Pero kung disko, magsugwa kini. Kining maong talanawon ug ang pagkaguba sa kinaiyahan mo'y gikasakit sa nagmugna niini. Hinungdan nga may gisugo ang tuwa sa langit aron kita paandamon nga dunay makahunghong sa iyang mga anak nga mubalik na kini kaniya. Og si Anastasia ang lagmit maoy iyang gitahasan ni ining tanan. Nganong mibarog ka man, Ruseng. Ay, kuan backup kining. Ay, karon pa man day ko mahinumdom kap. Ay, nga may linungag man day ko. Tingalig na paig na to. O kaha, makabugna na sa dugsonog. Ari sa ko kap, mubalik lang uni ako. Ha? Tanawa na good kap. Wagay batasan. Tabangin na lang si Anastasia Milay sa pag-ampo. Aron katong dili pa makasabot sa iyang tahas. Makamatngo na. Gugma, Milay. Gugma mao'y gikinahanglan ka natong mga anak sa Diyos. Aron wa na'y panagbangi nga mahitabo. Unya ma, unsa na itabo sa inyong panag-abot inang Rusing sa Barangay Hall? Heh! Nag-usik-usik lang gadtong Rusing sa panahon ni Kap. Asa may bot may pasabot Miloy? Mikarag bayag lakaw kay may nabiyaan kuno siyang linungag. Pre! Wagay batasan. Sa ato pa mga, wagid masulbad ang inyong kagupot? Wa! Nagkinahanglan pagdugang pag-ampo sinang Rusing. Gihangyo pa ko ni Kapitan nga mutabang og ampo alang niya. Imo ng tahas, Miloy. Way! Nganong ako good town? Ako gyud. Way, iyahay tagluwas atong kalagay. Ma, Ayaw kong pugsa, Anastasia. Mo na klase sa mamahimo kong kumare. Na, pimilangon niya ming magbogno. Basta ikaw, likay na lang daan. Mientras tanto, ayaw padutla jas imong kasing-kasing katong Jay. Nakasabot ka. hi. Ngano ni aka? Gidadata kang snacks. Unsa? Ngano na ibaw man ka nga ni ako dinhi magtrabaho? Ay, kanimo, Jay. If there's a will, there's a way. Correct? Dadaan lang pagbalik ang imong gidang snacks. Busog na ko. Unsa? Sige na, busy ko. Di na ko gusto mo balik pa ka dinhi ha. Disturbo ka sa kong trabaho. Bago pa ko dinhi. Bisag snacks? Imo ba yung balibaran? Maghago ka lang. Kay wa kay mapaabot gikan ako. Kana mo imong pagtuo. Kung doon na ka na sa idot ang plano, ayaw na lang ipadayon kay mapakyas ka lang. Dili ko magkamaong mo dawat o kapakyasan, Jay. Ngano mamugos ka magyod? Ang akong kasing-kasing mo inamugos. Og dili ako. Basta, gisultihan talaga. Dili ko mo dawat og kapakyasan. Bahala ka. Jay! Jay, kinay snacks! Imo lang yung gipunan ng ako kay Ubos, Jay. Tumanon ko na ang pagpangitag mo dagit ni Anastasia. Hoy! Wa ko makikita nimo aron imo lang katawan. Nagkatawa ko. Simple naman ka na imong problema. Saman, doon na kay 50,000? Aron dali lang matuman ang imong gusto. 50,000? Ha? Uy, unsa di pagtumon ako, Samson? Kabit sa drug lord nga sayo na kayo magkakuha sa maong kantidad? Uy, naunsa ka man in taon. Pagpanagit o pagpanglugos ng gusto mong mahitabo. Nagtuoday kang makakuha kag barato nga mutuman sa imong gusto. Unsa man? Deal or no deal? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!